Hello guys, good morning. We are in Cabadbaran City. And naami sa among water adventure sa puting bato. O mo ni naitabo sa cold spring sa Tumipi. No? Na after typhoon Udit. So nawala gyud ang para kuan na diri kana ang bakanan. Pero naagihapon ang tubig, so dili lang kayo lalom. Kaya natabunan man siya sa mga bato atong pagbaha. So nindot gihapon kayo guys ang view. No, makita nato no nga putol ang mga kahoy. Nya bugnaw kayo ang tubig. Nya diri ang atong mga katawhan nga nag-adventure sa lami kay nga tubig no, tinaw presko wagay sagol nga ugaw ko yung tanahon. So nga nanigid kanindot ang gimugna sa Ginoo para sa ato ah. So kinahanglan dyan nga mabinipista sa yan ginihimo kung sa ka maayo ang Diyos kung sa kagamhanan. So salamat sa Ginoo san pa sa year 2021 nga iyang ipaabot sa tuwa, bisan daghan og mga ups and downs, daghang mga pagsulay nga midangat, apan salamat sa sustaining grace sa atong buhi nga Dios nga kanunay nag manifest, kanunay nag intervene ang Ginoo sa atong mga problema. So, salamat nga ang tanan hapsay no, pagabiyaan nato ni nga tuig nga puno sa kalipay, puno sa pagmaya ug maanindot nga mga experience sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay makahimo gihapon kita sa pag kalipay taliwala sa mga trahedya. Okay, nasayod ta nga in every storm sa atong life, no? Behind our cry, behind our tears, there is joy and happiness nga i-replace sa Ginoo tungod kay ang tanan testing trials kung unsa ka kalig-on, unsa ta ka sincere sa atong Ginoo binigay sa atong pagpangalagad. So nalipay sa migda ko nga ipadala mi sa Ginoo diri no, dili lang adventure ang among tuyo diri, dili lang pod ingon nga nag suruy-suruy mi naghatod pod mi og mga used clothing, mga canned goods, rice para sa mga tao nga nabiktima sa typhoon Udit. So gidala na lang ko namo og amo na lang gi samantala ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo. Taas pa man pod ang among panahon. So among gi-extend aron sa pag-adventure-adventure. Pasalamat sa atong labaw nga makagagahom. No? So kinagayon namin siya nga apart from God we can do nothing. Wala tayong mahimo gyud nga soon kung wala ang Ginoo. Mao naman niyang gitawag og katapusang mga panahon, last days, end times. So gikinahanglan nga enjoy nato kining mga butang nga gihimo sa Ginoo samtang kita aduna pay mga gininhawa. Enjoy nato ang kalikasan, no, dili nato abusaran tungod kay gi-create na ni Lord for our own good. No, para sa atong kayuhan nga mabenefits ta samtang nangalagad ta sa iya, dunay comfort nga atong ma-experience sa atong tibuok kinabuhi. Dili lang puro kasakit. Kaya sa atong pagpangalagad sa Ginoo, mga igsoon, package na ng mga kasakit igsoon aron diha ma-test ang atong faith, diha masulayan kung unsa ka kasinsiro, unsa ka nga nagpahalaga diha sa Creator nga mao si Lord. No, kay usahay
dili nato panumbalingon kung unsa man ang gibuhat sa Ginoo. Usahay ma-abuse nato tungod sa atong mga self-interest. Pan salamat nga gihatagan tag higayon sa Ginoo aron unsa man ang iyang gimugna niining kalibutan na ikaw ra gyud ang makapahimulos ninigsuon samtang kita niya pa sa kalibutan. Kay unya kumabot ang katapusan panahon nga mobalik na ang Diyos. Ang dako nga question mark sa atong kinabuhi, andam ba ka igsuon? Andam ba ka nga makikuban sa Ginoo sa iyang langit ng himaya? So I encourage you brothers and sisters, mga viewers, tanan nga nag tanaw nini nga video, ako mong encourage nga asa ka man karon himutang, no, unsa may imong gituhuan sa imong kaugalingon, labaw sa tanan na maura gyud ang atong alagaron ang buhi nga Dios. Tungod sa kay siya ang creator sa atong kinabuhi, maunsa man ang imong kinabuhi sa Ginoo gihapon ikaw mo pauli tungod kay nagingon niya mga pulong sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain, no, dako nga benefits alang kanato ang pagpakabuhi nining kalibutana uban sa presensya sa Ginoo. Dako nato nga benepisyo kung kita nangalagad kung nakaila sa tinud-anay nga Dios kung kinsa siya. Kawigson, aduna kabay tinuod nga relasyon sa Ginoo? Aduna kabay tinuod nga commitment, engagement diha sa Ginoo? Tinuod ba ang imong pagpangalagad? Basin ikaw og nagdula-dula lang nakaila ka og Dios apan wala ka musunod kung unsa man ang iyang mga kabubuton. No? Munang iyang giingon nga for to me to live is Christ. Hangtod nga kita may ginhawa, hangtod kita nga aduna pay kinabuhi nga magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. Now is the time, brothers and sisters, nga imo nang gamiton aron mahimaya ang Dios. Tungod kay wala ta gi-create sa Ginoo aron lang, no, aron lang nato ma-enjoy ang iyang creation, kung dili gi-create sa Ginoo para sa iyang katuyuan. Unsa man igsuon aron ikaw magpahalaga sa imong kinabuhi ug imong alagaron ang Dios ug ilon siya nga maoy master maker manluluwas sa imong kinabuhi. So wala na ilain pa igsuon, no, kining mga party nga na benefits nato sa dili sa kalibutan gihatag ni sa Ginoo, pero dili nato ni himuon nga priority sa tong kinabuhi. Kay basin unya mao na hinungdan nga ikaw mapahilayo sa Ginoo. So gikinahanglan igsuon kung aduna ka may insaktong panghunauna, aduna ka may insaktong paminsara pag-ayo, unsay katuyuan sa Ginoo nga nung gi-create ka nining kalibutan, no, aron mualagad kaniya, mahimong anak sa Ginoo. Tungod kay kining kalibutan igsuon puno sa kadautan. Kung dili ikaw makaila sa Ginoo ang imong kinabuhi, puno sa panghimaraot, puno sa mga kangit-ngit, mga kamilan, unsa man ang imong ginabuhat dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Pero kung anaa ang Ginoo, siya ang Dios nag mag munay giingon, no, nga magbag-o sa imong kinabuhi. From glory to glory, God changing us. Sa salamat igsoon nga nahiabot kami ni ining dapita, dako po na mga privilege, no, nga makiguban sa mga kaigsuunan nga ania dinhi, no, ang among ang sympathy tungod kay biktima usab kita sa bagyong Udit. So sa amo sa Cagayan de Oro, dili man kayo dako ang perdisyon,
So nakahunaw namin nga ang among mga 3/4 nga parts sa among mga use sa mga clothing, no, sa among mga sinina nga angayan pa para ipanghatag ngadto sa mga nabiktima sa bagyo. Dako na kaya nilang kalipay, na hinay-hinay, makabangon sila mga igsoon. No? Makita nato na grabe gyud ang perdisyon nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Daghang mga balay nga nawala, daghang mga gamit nga nangaanod. So ang uban, wala gyud sila na pupo. Bisan pa sa ilang kaugalingon tungod kay ang uban siguro natarantar na tungod sa bagyo. Ang uban wala na kahunaw na unsa pay buhaton. Busa niling takna igsoon kung mag-encourage kanimo. Duol sa Ginoo. Ilha siya na maoy manluluwas sa imong kinabuhi ug alagari siya igsoon. No, dili man part kung sa may imong relihiyon tungod kay wala may relihiyon makaluwas. Ang importante nga imong kinabuhi adunay Ginoo nga kanunay nagakontrol, kanunay nga nagahari nga ang kabuton sa Ginoo maoy masunod kanunay sa imong kinabuhi, dili ang atoa igsoon. Kay kung kita manggani ang masunod igsoon, usahay ang gusto sa atong unod, ang gusto sa atong carnal, sa atong flesh maoy kanunay magpasulabi. No, busa muna'y hinungdan nga nagpakamatay ang atong buhi nga Diyos aron mausab ang sistema sa atong kinabuhi kung muilata kaniya nga mao'y manluluwas. So on. Busa dili reliyon. No? Kami, wala kami nagtaas sa reliyon. Among gitaas si Jesus Kristo nga mao'y manluluwas sa atong kinabuhi. Doon kayo nagayon siya, Jesus is the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through Him. So, sa, ang tanan, pamaagi, iyaragyad sa Ginoo igsoon. Busa nining taknas, kamuntagong samtang ikaw na minaw, nining mao nga video, pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing, ug dawata siya, na maoy personal, na manuluwas sa imong kinabuhi. Salamat, igsoon, nining taknas, kamuntagong, Merry Christmas, and advance, Happy New Year. God bless. Thank you for watching.